Kapitan Ibod Milyesa sa Barangay Agusan, Dakbayan sa Cagayan de Oro, naakaroon din sa munisipyo sa Cabanglasan, Lalawigan sa Bukidnon para sa usa ka medical mission and outreach project cup. Mo gid ni ang pangutanas mga katawhan nganong nakaabot si Kapitan Milyesa dinhi sa munisipyo sa Cabanglasan. Well, di lang ako tingala no kay ang serbisyo mga publiko dili lang na tuwas Cagayan de Oro. So uban ta sa Lions international sa Lapasan. So since na kauban man nato ni naata dinhi karon para magkapud-apud sa mga kagan nga mga serbisyo na gipaabot para sa mga tao sa Cabanglasan. So napasalamat po kita sa panawagan sa atong mayora nilotlot nga mapaingon din niya ang ato ang outreach program para sa nakapahimulos po ang mga taga-iba Cabanglasan. So niya katakaroon din para magkapud-apud po aning atong ipanghatag ng mga salilas sa mga bata o sa mga adult po. Dili man ni siguro ang una o katapusan nga outreach project, Kapitan. Well, morning first na sa karong tuiga sa akong nabalaan morning una nga proyekto sa Lions na pagpanghatag pagpaapod-apod sa mga serbisyo po na medikal. Labi na nga natay manghatag po ng eyeglasses, pagtanaw diabetes screening kay sa gingon ka kanina importante kayo nga ma-test fit ka para mabalang po mo kung asa na borderline ka na ba sa imong asukar sa imong lawas. How about posible ba ning manaog dito sa atong mga kabaranggayan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro? Yes, naay chance ani nga mo paingon ko misa sa ubos sa ato dito sa Dakbayan sa Cagayan de Oro para po nga maservisyon po nato ang parts sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Okay, mensahe nimo sa imong mga sakop sa Barangay Agusan Cup. Sa taga-Agusan no, good morning, happy Sunday sa tanan niya. Ang ato lang panawagan nga magbantay lang kita sa pagkaon nato no kay labi na gid kaning pag-intake sa asukar kay delikado kayo pero sige lang kay ang proseso niya ni maabot man gyapon sa ato sa barangay kay basin kita po ang una niyang reception po sa outreach program pag-abot sa Lions, pag-abot sa Cagayan de Oro. Puhon.